Sa serbisyo publiko, maaasahan. Sa mga balita, kumpleto, detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang paniniwala at prinsipyo. Sa serbisyo publiko, sa mga balita, sa komentaryo, yan ang tatak. RMN, radyo mo nationwide. Daghang salamat ug maayong hapon mga kaigsunan, ilabi na gayud ang atong mga nagpaminaw karon silang tagsa-tagsa ka mga animalay. Ilabi na sa maabot ining programa karong utuha mga kaigsunan mao ang sangka sa katarungan. Nya ang atong duha ka probinsya nga doon nato diri mo ang Misamis Occidental, ang Sambunga del Sur o ilabi na usab sa Tabuk dito sa dagat mga kaigsunan mao ang Negros Occidental mga kaigsunan. Okay, karong hapon mga kaigsunan atong itimbaya ang duha na sab ka kauban nato kaniyang sa Seventh-day Adventist ug sa Catholic Defender nga naa sila tima mga kaigsunan nga ila karon nga kanang diskusyonan o gitawag natong debate mga kaigsunan. O pasalamaton usab na mga kaigsunan kini ang puyo gid nato sa istasyonan si Francisco Incol o si Brad Sunugan mga kaigsunan naabot sila sa Yaswa Misaya mga kaigsunan. Kaya ang ato karon mga kaigsunan sa Church of Christ mga kaigsunan si Alex Muradilla, Church of Christ, one cup. Alex Muradilla mga kaigsunan sa Church of Christ. Okay mga kaigsunan, ang atuang kanini ang pamaagi diri sa debate mga kaigsunan adunay 10 minutos pagpahayag ug 5 minutos pagpangutana sa matag debatidor mga kaigsunan. Sa ato pa kaduha mo pabarog ang affirmative side ug ang negative side kaduha usab ug ang ikatulo mga kaigsunan mao ang summary. Apan mahuman sila og kanang pamahayag mga kaigsunan aduna gyud higayon ang katbang sa pag kanini ang cross-examine mga kaigsunan ug mga pagpangutana. Ini day yung ubos nga higala mga kaigsunan tunit redukto nga magikupan kanyo sugod karong takna mga kaigsunan alas 12:30 hangtod alas 2 sa hapunon mga kaigsunan. Kaya mapasalamaton kita kini programa gyud gihatag gyud sa ato nga station manager Edgar Dagumo mga kaigsunan. Okay? Ang inyong ang kuan brad na sa Brad Silbert. Ang inyong tema brad. Unya ang ikaduha mga kaigsunan mao ang pagpahayag. Ang tubag sa pangutana dili mula pa sa 60 segundos mga kaigsunan. Nya ikaapat nga pamagi ato ang rules and regulation dili usapaw samtang nagsulti pa ang usa ka debatidor. Ikalima, ang moderator ang mubasa kung adunay basahon nga dunay pamatudan. Ikaunom, respetuhan ug tahuron ang moderator. O ikaw, ito mga kaigsunan ang musupak sa balaod sa itaas isipon nga pilde. Ikawalo, dili magbuot kung unsa ang itubag. Kini iya lang ribaton sa iyang barog. Ikasyam, kung adunay objection sa matag panig kini pahumanon ug dagano sab ang pikas panig pagpasabot kung angay o makatarunganon ba ang himong objection. Dayon ang moderator na ang husga human matimbang ang pikas-pikas nga katarungan aron mao na isundon. Brad, ang inyong tema brad? Muna na siya. Okay, morning tema na ito mga kaigsunan. Sa affirmative side mo ang Seventh-day Adventist Mitchell Bendilio o sa negative side Don Duyano Silbert. Sa Catholic Defender ang tema mga kaigsunan pamatud-an ko nga ang baboy ug ang tanang mahugong mananap nga dili pagkaon sa daang tugon nagpadayon nga dili pagkaon hangtod sa bagong tugon sumala sa Biblia. Mga kaigsunan mo kini pamatud-an sa Seventh-day Adventist Church nga si Mitchell Bendilio. Kanya kay affirmative side ng mga kaigsunan mo ay unang mupadayag tagaan na to siya 10 minutos mga kaigsunan sa iyang opening statement. O okay Brad Mitchell? Okay. Okay, salamat kayo sa atong moderator, Brother Triducto, niya ato ng sugdan. Salamat kayo sa atong mga kaigalaan na kanunay usab nagpaminaw sa atong programa nga nagsunod ning atong programa igsoon o jala sa atong programa nga sangka sa katarungan. Dia ang
Tima nga akong pamatud-an bilang usa ka affirmative. Pamatud-an ko nga ang baboy og ang tanang mahugawng mananap nga dili ipakaon sa daang tugon, nagpadayon nga dili ipakaon hangtod sa bag-ong tugon, sumala sa Biblia. Ingon nga debate igsoon sa usa ka tema, doon na ragoy usa ka mo pamatuod. Munang affirmative. O niya, ang kaatbang ni ini, mao ang negative kun sa pagsukat. Di modo, kay ang tema gibasihan magbiblia, o niya, ang tema naapoy baboy, naapoy daang tugon, ato unang basahon ang Levitico 11, 7 ug 8. Ang baboy kay kini may pikas nga may kuko nga pikas og may tiil nga buak. Apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini dili ka mo magkaon og dili usab ka mo magahikap sa mga lawas nga patay niini, mahugaw kini alang kaninyo. Santo pa ang tema na ay baboy, ang bersikulo na po'y baboy na pamatud-an sa tema. Okay, klaro? Kaduha, na punto. Ang tanang mga mahugaw. Kay naa may tanang mga mahugaw mananap. Kay di man baboy ray gipamatud-an. Unang ato pong hisgutan ang tanang hugaw mananap. Levitico 11:29-30. O kini sila mao ang mga mahugaw alang kaninyo taliwala sa mga mananap nga nagakamang sa yuta. O nagakamang ibabaw sa yuta. Ang bilo, ang ilaga, ang halo, ingon sa ilang matang, ang tuko, o ang banghitaw, ang taloto, ang tabili, o ang kameleon. Niya mga igsoon o igala, gawas sa baboy nga mahugaw, niya pa'y mga mananap, nga hugaw, nga di ipakaon, kay hugaw, taloto, tuko, ilaga. O niya, matod pa din sa maurag hapon nga versikulo, Levitico 11:29-30, mayong balita Biblia. Mao kini ang mga nanapa nga na nagakamang sa yuta nga hugaw alang kaninyo. Ang bilo, ang taloto, ang tuko, hugaw. Okay. Unsa pa? Sa maong hapon nga bersikulo sa Biblia Kristohano ang Katolikano ni edisyon Katoliko Pastoral. Mao kini ang mga mananap nga nagakamang nga hugaw alang ninyo. Ang ilaga, balagtok, ang tiki, ang taloto, ang buaya. Di mo do. Kay ato man ang gipamatud-an nga hugaw og ang tema hangtod karon di ni ipakaon. Nani may supak. Ang trabaho sa negatibo, iyo gyud ning supakon. Pag ingon nako nga ang tiki, ang balagtok, ang taluto, hugaw, ug di ipakaon, niyo gud siya ron brad sa iyo ka brad. Mukaon ako taluto, tiki, balagtok, og tuko. Kay unsaon man niya pag ingon nga iyang isupak ang tema as a negative side og di pud siya mukaon ani. Diba? Now, karon, niapagilaing mga mahugaw. Sa Biblia nag-ingon, Levitico 11:23, nag-ingon. Hugaw, kining mga mananapa, ilhong hugaw ang mga gagmayng mananap. O sa mga mananapa, salamat sa atong sa kauban din yan, itanaw yun, nagdidoso ba? Pulgas, kuto, nina. Onong Samuel 26:20, ang pulgas, mananap na gagmay, hugaw. Na, Exodo 8:18, ang kuto, gagmay mananap na, hugaw na. Pero okay, naamay mingon nga, naanamay ningon nga,
So pag anitima ha, yan narabay pangatarungan nga, ang tanang musulod sa baba, dili na isip kong hugaw. Nah, delikadohan eh. Hangtod anilusa, kuto, pulgas. Ay banganga, kaya sulod mo na. Nga di na ba ito hugaw? Langaw! Exodo 8:21. Nato na. Mo ni ang mga hugaw sa Biblia nga dili ipakaon. Anya karon. Mangutana ta sa atong mga listener karon. Kamo kaha karon, gusupa kamo nga hantod karon kining mga giingon ako diri nga tuko, ulgas, langaw, taluto, teke. Supat mo miyo kung di na ipakaon og hugaw hantod karon. Grabe haputan kahugawan anag ato na naideklara ipakaon na. Ato ideklara nga dili brad makaon na brad. Mona, okay. Problema ni. Okay. Mao ni problema karon. Na, mao ni problema. Nya pa gyud. Deuteronomy 8:15, ang tanga, hugaw man na, di man na ipagkaon. Anya ato din ang kanon. Hobot 14, ang lawa-lawa, halapangan na ninyo. 50 segundos. Daghang salamat. Busa ang pinmaigsoon, di mo do tinaw o klaro nga ang tanang hugaw mananap sa daang tugon, bisan pa ang sinsya, bisan pa ang medical expert, aminado nga di yun na ipagkaon hantod karon. Daghang salamat sa 50 segundos. May hapon karatong tara. Okay, daghang salamat mo kato si Mitchell Bendilio sa Seventh-day Adventist Church. Natagaan na to kanini ang 5 minutos si Silver Bilita Studiano sa iyang mga pangutana. Brad Silver. Okay, daghang salamat moderator. Daghang po yung salamat Brad Mitch sa imong barog. Ang atong tema, pamatud-an ko nga ang baboy ug ang kanang mahugang mananap nga dili ipakaon sa daang tugon. Nagpadayon nga dili ipakaon hangtod sa bag-ong tugon sumala sa Biblia. Ang akong pangutana, imong gikutlo ang Levitico nga naghisgot og mga mahugaw o yun puguana, no? Pero ang imong responsibilidad karon ipabarog nga sa bag-ong tugon gapadayon gihapon ng pagdiliha. Asa mabasa sa bag-ong tugon nga gidili gihapon na ni Kristo og mga apostol sa bagong tugon kay mo may tema. Okay, daghang kay salamat sa pangutana. Ni ay tubag. Ang tuko, ang talukto, ang balagtok, ang malawa-lawa, ang pulgas, ang kuto, nga hugaw sa daang tugon, klaro og hangtod karon hugaw ni og dili ipakaon. Apan kung gusto kang mabasa nako litra por litra nga ang baboy dili ipakaos bag-ong tugon, kung mabasa nako, imo bang ang kunon ang imong kapilihan? Subayon sa nato ang Okay. version kay pasig dictionable ang ubad or pasig lahi lang po yung pagsabot. Ang mga bagay so pa ka paim ka tong bagutana. Okay, ikaduhang pangutana. Sumala diri sa Roma 14:3. Ang mukaon bisag unsa dili bagong tugon na kay bagong tugon man dali pabaro. Ang mukaon bisag unsa dili maghukom sa tawo nga utanon ray kanon. Ug ang tawo usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tawo nga mukaon bisag unsa. Kay gidawat na siya sa Dios. Mo uyon magkani ini. O yon ko ana nga ang giingos Biblia kay wa go nagasulti nga ipakaon na ng mahugaw sa daang tugon sama sa tuko, tipalo, ulahipan, lawa-lawa, pulgas. Wa gyud gatudlo ng bersikuloha nga kanang mga mahugaw sa daang tugon nga ilaga balagtok tiki talukto ipakaon na. Wala di mabasa diha. Munang giuyo na nako na ang imo nang pagsawa na yun sunod nga pangutana. Ang giingon diri sa maong sitas no 14:3, no. Ang tawo nga bisag unsay kanon dili nimo hukman. Okay, mo may giingon diri. Ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tawo nga utanon ray kanon. Ug ang tawo usab utanon ray kanon
dili angay maghukom sa tao nga mukaon bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios. Nganong hukman ba manminimos katoliko kumukaon ni bisag unsa? Okay. Ang imong bersikulo wa gyud na nagtudlo nga ipakaon na ang hugaw mananap nga baboy. Maunang gidawat sa Dios kay bisan unsa mauna ang mga kanonon. Kay ang Isaiah 66:15 ngadto 17, ang tanang nagakaon sa mahugaw lakip ang baboy sa pagbalik sa Ginoo sunugon sa kalayo. Dili ako'y mohukom, ang Dios may musunog. Kay ako pa'y mohukom, dugay na ikaw ang gisunog. Okay. Akong pangutana dito na punta sa Marcos City nga gaisgot si Kristo diri nga dili makahugaw kaniya ang bisan unsa no nga isang-sang sa baba ug kanon. Nganong gatudlo maghapon mo sa Adventist nga isipon gihapon mahugaw ang mukaon og baboy o isdang walay himbis nga diri sa bagong tugon nag-ingon man siya dili na isipong mahugaw ang mukaon bisag unsa. Ang Marcos 7 wa nimo basahan 1 ug 2. Na ang ikaw na di man ikaw na karne pan mana nangaon ang mga tin-an og pan nga walay panghinaw. Kay imong giingon nga pag-ingon ni Kristo nga bisan unsay nagasulo dili makapahugaw, hala ipansak sa imong baba ng tuko, tipal-o, pulgas, kuto, langaw. O di ba lud-on ka na? Mao na nga imong bersikulo. Wag gyapon na mao ano man. Si Kristo pagduwa ta din islang yuta dito na sa langit, gipakita as Pedro pananawon na ay hugaw ingos Pedro nga di ko mukaon. Amingon untas Pedro nga ay problema. Okay. Ang 5 minutos sa pagpangutana na Brad Silbert tapos na iya tagaan na po sa 10 minutos para na po sa iya ang negative side o pagpaparok. Ano gayon ang baboy nga di na gyud magkaon mga kaigsunan. Atong hatag Brad Silbert. Okay, salamat kayo moderator, salamat kayo Brad Mitch. Okay, akong gusto una pagsitar ang atong topiko. Pamatud-an ko nga ang baboy ug ang tanang mahugang mananap nga dili ipakaon sa daang tugod nagpadayon nga dili ipakaon hangtod sa bagong tugon sumala sa Biblia. Nakita ba ninyo nga dunay siya gikutlo sa Biblia sa bagong tugon nga si Kristo ug ang mga apostol nga dili gihapon anang mga mahugaw? Wala. Ang among sitas nga gibasa Marcos 7 man to. Pero akong basahon ang Mateo 15. Kay kinigong kubinan sa daan ug bag-o dili parehas. Dili parehas. No, giingon diri ni Kristo. Unya ipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila. Pamati kamo og sabta ninyo kini. Dili ang musulod sa ba sa tao ang makahugaw kaniya. Kundili ang mugula sa iyang baba. Ang huna-huna sa mga Adventist ani nga dili kay napaisip mo mahugaw gyapon ug magagaog baboy sa mga pero dili na mo igi sulti ni Kristo diri no dili ang musulod sa baba sa tao ang magahugaw kaniya kundi ang mugula sa iyang baba. Unya miduol kaniya ang mga tinun-an ug miingon nasayod ka ba nga naglagot ang mga Pariseo tungod sa imong gisulti? Anong naglagot ang mga Pariseo? Na naman yun nilang tradisyon nga gidili gyud nila ng pagkaon sa mahugaw nga baboy, isdang walay himbis, ug sa pa. Unang naglagot sila. Wala akong magkutlo atong 1 og 2 sa City. Dili ko sa statement yun nga akong gibasa sa maong bersikulo nga sa pagtulon ni Kristo sa inyong covenant, wala na nga idili. Di ba? Unsa man di ay ang gidili ni Kristo nga mahugaw diri sa bagong tugon. Kana pa bang mahitungod sa pagkaon sa baboy isdang walay himbis? Dili, no? Nakadumdum siguro mo nga amo naman yung diskutan ni Brad Mitchell sa Miyagi. Pero ako usbon kay mo magyapoy among tema karon. Unsa man ang mahugaw ang ipasabot ni Kristo nga isang-sang bakba, apil pa ba ng baboy isdang walay himbis? O kung sa bato tiki tukuon sa balya, ingon diri. Marcos 7:18 hangtod 23. Ang inyong panabot sama ra sa uban. Wala ba di ay kamo makasabot
bisan unsa nga mosulod sa ba sa tao. Bisan unsa. Wala gingon diri baboy, isdang, lahimbis, tuko, tiki. Wa gingon diri. Ha? Bisan unsa. Klaro kayo? Wa gyud exception diri. Pero sa Adventist doon na exception. Di ba? Gingon. Wala ba di ay kamo makasabot bisan unsa nga mosulod sa ba sa tao dili makahugaw kaniya kay ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing kundi ngadto sa iyang tiyan ug unya mogula usab gikan sa lawas. Sa pagti ni Hesus niini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang kanang pagkaon. Kanang baboy o kanon nimo na di pwede. Di ba? Nya bisan unsa pa gyud, no? Unsa man gyud ang mahugaw nga gitumbok ni Kristo diri sa bag-ong kasabutan. Ani diri giisgutan niya. O mipadayon siya sa pag-ingon. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa kasing-kasing ang tao makauna-una og daotan. Makahimog sa lawayong pagpakikilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamabahitason, ug kabuang. Kining tanan. Nabay-baboy dito? Kining tanan nagagikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Asa magbaboy dito isday wala imbis. Wala. So kung wanita sa bag-ong kasabutan kay diri man nakasentro ang pagdili kung gipadayon bala. Wa na magdilis Kristo. Kay kung gidili paghapon tong giisip nga mahugaw sa unas pagkaon baboy isda wala imbis, dili inisgutan ni Kristo diri. Dili inani iyang pagsulti. Ingon siya nga, pero katong pagkaon baboy isda wala imbis, gibawal gyapon to, kay hugaw gyapon to. Wa man magiyon. Nagkaroon siya nga ay tiki og tuko apil magyapon na. Now, ma-apply na to dayon ang Marcos Roma 14:3. Nga og di pud mi ganahan mo kaon na. Wa mi maanan. Dili mo pud hukman kung dili mi mo kaon. Pero ang pagtulun-an lang kung mukhaon ka na, ganahan ka na, kung madara sa ibong tiyan, wala na gibawal. Base diri. Ya kini kung kahugaw god sa atong pagtuo, dili man ni usara ka klase. Lahi man ang biological nga kahugaw o kanang spiritual. Kanang biological, kung maon na imong rason na, kanang baboy, kuan man na, mura magnaay, bakterya, makadaot sa kong lawas. Kung maon na imong rason, pwede di ka makaon na. Kay, dili man kahukman bisa kung sa imong kanon, sumala sa Roma, 14:3. Nya, ug na ako ni mag-isip na hugaw na para niya. Matod pa sa 14:20. Diya, o 14:14 sa Roma. Kay mao lagi ibalo naman ta sa buhat Jesu kunsing katulaging giisip nga mahugaw sa una, giingnan si Pedro kay naanad man siya atong hugaw lagi siya ayaw isipang mahugaw ang mga butang gihinluan na sa Dios. Di ba? Nya moingon si Bart Mitchell na tao ra may gipasabot. Ay basa nga tao ra gipasabot. Tanan, okay, bisan unsa gud mahimong ikhan-una. Kay dili na makahugaw base sa gingon ni Kristo ni sa Marcos 7. Nagkaron, importante kay nga atong kutloon kining sa Kolosas. Okay. Niyo kubinant maguta, no? Kung gitudlo ko na ni Kristo og mga apostol, dili ko musuko ni Brad Mitchell og gibati karon, no? Pero lahi man ang kining niyo kubinant. No basahon ko Kolosas 2:14-17. Gipapas niya ang tanan ta mga utang lakip ang mga kasabutan bahin niini og giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug otoridad, gipasundayag niya ngadto sa tanan ang iyang kapildihan, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa tanang mga adlaw. Yang mo tugot pa man nga hukman das mga Adventist kung mukaon tag bisag unsa. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Ngano man,
Kay kining tanan mga anino lamang sa mga butang umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. So katong diing mga balao nila sa una, mga ceremonial law, unsa pa to, tama na to sa kamatayon ni Kristo sa krus. Sige, papas naman to. Landong ra kuno to. Diri na kuno ta ni Kristo kay si Kristo may katumanan. Sa to pa, o kung sa gitudlo ni Kristo, dito ta mo focus. Nagtudlo ba si Kristo? Nagibawal gihapon tong baboy isda mula himbis wala. So dapat iyaon tang basahon sa Biblia nga si Kristo nanudlo ana kay mo may giingon ni Pablo diri nga dili ta ni Kristo. Mo na makaingon kulay ang mga pastor sa Seventh-day Adventist. Gibawal man gyapon baboy si Kristo man magbawal. Diba? Dili na maging makahugaw na bisang sa isang baba. Kaya ang makahugaw, kadtong gikan sa tao ka nang mautog batasan. Kaya dili garantiya nga buutan ka, pares ni Nicolay, kung di ka makaog baboy. Kaya daghang hibaw anak kung di mo kaog baboy nga maut magbatasan gyapon. Diba? Ang gingharian ni Kristo dili pahitungod sa pagkaon. Roma 14. Diba? 14, 20, pataas diha. Dili, no? Mao na nga sa Hebrews 13 versikulo 9, giingon nga dili na katabang kanang imong sundo ng tuluman ang mahitungod sa kalanon sa pagtulon ang mahitungod sa pagkamataro. O di na katabangan naman kay dili nag-garantiya lagi nga mamatarong ka kung di ka magkaon ang mga butanga. So mao na no, dili ta ni Kristo. Iyang trabaho karon nga mukutlog sitas nga si Kristo ang mga apostol dili gihapon na kanyo kubinan tamad. Dili na dali unta niya kutloon tong Levitico kay dili man na mo atong sintro. Dili siya mukutlo sa bagong kasabutan. Kana gipadayon ba sa New Testament ni Kristo og mga apostol, no? Dili ta ni Kristo. Kay mo may giingon. Nya, next Kristo nagtudlo nga dili gihapon ni pagkaon baboy. Istong uli himbis. Wala, no? Basahon na ko tong sa isulat ko ni Pablo sa 1 Corinto 10 sa sunod kay wa na ko'y igong panahon. Daghang salamat og again may hapon. Okay, mao ka to si Silbert Benita Estudiano sa Catholic Faith Defender. Tagala to 5 minutos sa pag cross-examine si Mitchell Bendilio. Okay, Brad Mitchell. Okay na, salamat no. Matod nimo walay mabasa sa bagong tugon nga ang baboy dili ipagkaon. Kung mabasa nako litra por litra na ang baboy hugaw dili ipagkaon sa bagong tugon, imo dawat ang kapildihan. Sa ako nang akong stand bisan sa una natong miaging debate, dili lagi ko budritso og modawat anang kondisyon. Kung dili nato ma-cross-examine ang bersikulo nga imong gigamit. Ang pangutanan word for word. Mabasa na ako word for word ang baboy hugaw ug dili ipagkaon sa bagong tugon. Kay matod pa nimo wag mabasa. Anhi ka magtigi ani. Kung mabasa na ako imong dawaton kapildihan, kag dili ako mabasa ang dawaton. Lisod na. Bawal na sa among sige. Abi ako personal kanyo lang pa-explain ako ana, no? Kay bisan sa korte tanawon sa nang imong ebidensya. Kung kasaligan man na. Okay. Kapuwang na ako mudawat ko sa imong ihatag nga dili pa mahiling kung angay ba ng tuwan. Mr. Veritas, ang atong tema sumalas Biblia. Ang atong basahon Biblia. Litra por litra mabasa ang baboy hugaw o dili ipagkaon sa bagong tugon. Kung di na ako mabasa, pildi ko. Kung ako mabasa, pildi ka, sugod ka. Subayon, kung ang maong hubad, insakto, kay naawang po yung mga siyok na hubad. O dili lang kay kana, ato pong subayan ko ng imong pagsabot ana husto ba? Mr. Veritas, matod pa nimo, imong gihan kung wa gyud mabasa. Kay matod pa dai nimo alanganin man dai ka nga naay mabasa. Uyon ka na magkakasa imong pagong way mabasa. Objection, moderator. Naay kasabutan diha nga dili siya mag-vote sa kung tubag. Ha? Dili ko niya butan man diha. Ulagi per. Ulagi. Wala ka bot. Aga ko pangutanan nimo simple lang. Imong giingon nga way mabasa sa imong pamahayag. Excuse me gamay. Mao nang ningon ko. Kung doon na ako'y mabasa litra por litra ang baboy hugaw ug di pagkaon sa bagong tugon, pildi ka. Kaya di na ako mabasa, pildi ko. Sugod ka. Akong kagawasan nga dili ko mudawat. Sa rason kinahanglan pang hilngon ang bersikulo imong gamiton. Bisag sa korte kinahanglan hilngon ang imong ebidensya. Sunod pangutana. Sa imong mga bersikulong gigamit Marcos 7, Colosas 2:16, Roma 14:3, Hebrewano 13:9. Pangutana. May mabasa ba diha nga ang baboy hinlo na og ipakaon? Okay. Ay, excuse me. Wa tika pa basaha. Gibasa nimo ang Marcos 7:19 paingon sa pataas. Gibasa nimong Colosas 2:16. Gibasa nimong Roma 14:3. Gibasa nimong Hebrewano 13:9. Pangutana. Naa ba diha word for word mabasa nga ang baboy hinlo na og ipakaon? Pura and simple. Naayo na wala. Okay, tayo kayo Objection, moderator. Wala akong magsulti ganina nga mabasa litra por litra diri.
sa Marcos City nga ipakaon ng baboy. Ang akong gibasa diri nga masabot diri nga pwede na kanong baboy kay bisan unsa di naman magahugaw. Sunod. Oo, mo na ko moingon nga mabasa Okay, diri litra po litra. Sunod pa ba? Ay, wa pa ko kuman. So, Mitchell, gibasa na ko diri, kining giingon diri nga ang inyong panabot samar sa uban. Wala ba di kamo makasabot bisan unsa nga mosulod sa bakba sa tao. Objection, Mr. Kaya Moderator. apil ang baboy, Objection. Ang ako ipangutanan niya, nabay mabasa. Wala igo nang ningon siya way mabasa. Wa man ako na sa pawaliha. Kiling datay man na. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Objection, Moderator. Yun lang. Nganong iyamang pabasahon ko diri sa maong sitas nga wala man ko mag-ingon nga mabasa diri litra por litra nga ipakaong baboy. Ang akong gibasa diri, ang inyong panabot samar sa uban, wala ba day kamo makasabot bisan unsa nga mosulod sa bakba sa tao, dili makahugaw kaniya. Sa to bagay bisan unsa apil ang baboy. Okay, Wala ko maingon nga litra por litra. Okay, sunod pangutana. Imong giangkon nga dili mabasa sa imong mga bersikulong gigamit nga ang baboy hinlo na og ipakaon. Kun mao, uyon ka nga wa naguba nimo ang akong tema nga ang baboy hugaw di pagkaon. Kaya wa man day mabasa niya. Kumuuyon na kay sumala sa Nehemias 8:8 apil ang masabot. Masabot nga ang baboy, pwede na kanon kay bisan unsa man no. Bisan unsa nga mosulod sa bakba sa tao dili makahugaw kaniya. Ay ko gingon di way labot baboy Sunod ana. pangutana. Unsa man Okay, tapos ang pangutana. Sunod pangutana. Sunod pangutana. sa wa pa ko human. Unsa may but masabot ang bisan unsa. Sunod pangutana. Oy, dili mo katungdaran pag pangutana. Dili mo, hindi mo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sa Isaiah 66:15-17, sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, sunugon sa Ginoo ang tanang nagkaubaboy. Pangutana, uyon ka supak. Ang anggel sa maong kubinan. Wala man gingon diha apil mga Kristiyano ana. Kana Old Testament na nata sa bagong tugon. Both man, Pao gatiwas, no? 30 segundos na. Okay, ang katong gikudlo niya Isayas. Sa ato pa, ang maigo ana kadtong nailalom man ang balawra. Kinsa man katong naili. Mr. Moderator, dili katungdanan niya pagwali pagtubag usa ka minuto. Ay, excuse me. Hinundumin nga na atay time. Okay, ang imong katungod sa pangutana tapos na unya tagahan na sa 10 minutos para sa imong reconstructive speech or rebuttal. O 10 minutos atong ihatag sa atong higala kanina ang usa ka ebanghelista sa Seventh-day Adventist Church, Mitchell Bindilio. Okay, daghang salamat Mr. Moderator, no? Ato salamat sa atong moderator nga mag-pick ko sa amin. Ang akong isukod ang iyang kakursunada igsuon kana bang wag gyud mabasa sa bagong tugon. Kay wa man siya. Ana iyang giangkon nga dili siya supak nga sa daang tugon ang baboy dili pagkaon og hugaw. O niya matod pa niya pwede lang kanon ang tuko, tiki, talo to. Way magbuot nimo basta kaya nimo. O kamo na conclusion unsa klase sa tawo na siya. Aniya now matod pa niya sa daang tugon hugaw na angkon ko pero sa bagong tugon wag gyud mabasa. Wag katudlo. Ako sula siya. Kung mabasa na ako litra por litra ang baboy hugaw di pagkaon sa bagong tugon. Pildi ka. Kay di na ako mabasa pildi ko. Di mo sugot. Siguro magkakaway mabasa ngano magka di mo sugot. Kaya ko mao lagi na katugatag atubag debate na natay tinunan ko lang tag binasahan. Ako sa cross examine ng Biblia man na. Makikdebate kag Biblia nga imo man i-cross examine. Lisod lagi na. Ako gyud na nabasahon basta naay muangkon mudawat sa kondisyon kung mabasa litra por litra pildi. Kung di mabasa pildi ko tan-awon tag kinsa maulawan. Nga naman, ang mga katawhan nga nagpaminaw karon nahibalo na nga basta gani dito musugot sa kondisyon. Klaro, nahadlok ta kay naagyoy mabasa atong ilimdan sila. Ako di man ko mahadlok. Kay way mabasa pildi man ko. Di ba? Og way mabasa pildi ko, pero nay mabasa. Alanganin siya. Kay delikado man. Kay ang ako, klaro naman ning nay mabasa. Ano ya, ni gamit. Wala kong mga ang katungdanan nun niya igsoon, higala, ang pagsupak sa tema, o sa tema, pamatudan nga baboy hugaw, hugaw di pagkaon sa daang tugon, o ganto ng hugaw mananap, hangtod sa bagong tugon. Iyang basahon, oy, diyan bagong tugon, ang baboy hinlo, pagkaon na, diyan sa binabawag ng bagong tugon, ang isdang mahimbis hinlo, pagkaon na, di basa Roma 14:3, suwabi baboy, pagkutanan, ngay baboy diha. Wa ko lagi kong naibabasa yung pagkaon ng baboy. Tanawa na.
Klaro kayo. Klaro na. Wag yun din daw nasupag na yan akong tema. Sa versikulo, ilang kabog versikulo, Marcos 7. O niya, gatoo siya makapunto siya sa Marcos 7. Wag ko ni ba nigamit sa versikulo 1. Klaro man, mugamit sa versikulo 1 sa Marcos 7. Panman ikaon. Pag-abot sa 19 sa Marcos, wani yan inabantaye. Marcos 7, niyon sa Ginoisos, wala ba dahil kamo nakasabot, malinis ang tanang kanunon. O say malinis, kanunon. Pag ingon nga malinis ang tanang imnonon, ayaw kapilang gasolina, mainom na pero di na membros imnonon. Malinis ang tanang imnonon tubig, ayaw kapilang ng tunaan, kay tubig na di na imnonon. Pag ingon din Jesus, malinis ang tanang kanonon, ayaw kapila ng baboy, kaya di na kanonon. Si Kristo'y nag-ingong kanonon ng malinis, mga pilong baboy. Ang mingon siyang basa ba word for word malinis, kanonon ang ipasabot nga malinis, tanahon tali, ikaduhang puntos. O niya, ingon siya. Kanang si Apostol Pedro, nigamit ang buhat 11, 11, paingon sa obos. Wa ka balo nga nasupalpal siya. Di pa matuod nga si Kristo gatudlo na daw nga pwede nakaunon tanan. Nigamit og buhat 10, wa nas Kristo dire. Buhat Mateo, Marcos 7, si Pedro na diha, Apostol Pedro. Ngano pa bang mobalibad si Pedro pagkanog hugaw nga gitudloan naman ni Kristo sa dinhi pa siya. Hit and run presentation. Imposible pag di kasabot. Kung si Pedro, pag-auban-uban niya ni Kristo, natudluan siya na ipakaon ng baboy, way rason nga balibad siya sa buhat 10. Ang pagbalibad ni Pedro sa buhat 10, di mudo, tinaw, na si Kristo, wala nudlo, ipakaong baboy. Pero spiritas, ipakaon ng baboy ni Kristo. Pagka makalilisan pa sa lagas minsan. Tanawa? Mana, ang buhat 10, Mr. Bilitas, muna mo guba sa inyong prinsipyo nga ipakaon na ni Kristo ang baboy sumalas Marcos 7. Kanyang tanawa yung premise. Ang tanang musulod sa baba, dili makapahugaw. Bot sabton si Kristo na nodlo nga, hala, kung sudlan ang inyong baba og ok-ok, banganga mo, pulgas, banganga mo, talo-to, banganga mo, kaya di na makapahugaw. Og sundo na to spiritas, perting bibuha. Sabta po tintawan, ay, mao na mga kaigsunan, mao na nga ako kampante ko. Kay musugot ni nako siya siyudad, o di na ko mabasa litra por litra sa bakong tugon, pildi ko, o ako mabasa pildi siya, pero mahanay. Ako, sugot man ko, once for all. Aron mahibala 15 gatog ang tinuod. Diba? Now, karon, matod pa niya, atong ipangutana, suuyon ka ba? Nasa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, sunogon ang nagkaubaboy. Alang lang nila, at wala mo Kristohano, ato ko nabasahon. Isaiah 66:15-17. Kay makita ninyo nga moanhi ang Ginoo taliwala sa kalayo. Dala ang iyang ka mga karwahe, o sa iyang alipolos, o magapahungaw sa iyang kapungot, tungod sa iyang kalagot, o magasunog pinaagis kalayo, o daghan unya ang iyang mapatay. Wa nag-ingon nga, adto lamang sa mga Hudiyo kini, kinsa lipat yun. Nag-ingon ang Ginoo magdungan pagkamatay katong nagbalaan o naghinos ka o galingon. O nangadto sa mga halaran sa mga Diyos-Diyos, o na nagkaon sa karning baboy, o guban pag mga ilagag mga dumtanan, nga mga mananap, na delikados bilitas mapil. Asa man mabasa diha ang alang na sa mga Hudiyo. Pero nga no mga ato ning gitudlo sa ano higala. Ezekiel 44 versikulo 23 na giyon. Og tudloan nila nga kung katawhan sa kalainan sa hugaw sa mahindlo o ipala kanila ang kalainan sa hugaw sa malinis. Mao na nga kinsa ipatudlo o sa ipatudlo ang kalainan sa hugaw o sa mahindlo. Unsay kalainan sa hugaw dili ipakaon. Unsay kalainan maunsay malinis ipakaon. Mao na ipatudlo sa katawhan sa Dios. Onya karon kaniya man po'y nanudlo. Nga di pod mao itudlo. Gusto man po niya nga himuon tang mga hugawan. Mao na mga igsoon higala. Mao na nga kung gusto mo nga masunog sa adlaw pagbalik sa Ginoo lang habol sa gidili tanan.
Kaya ang Dios ko'y nagingon. Kaning bersikulo ha, o di ni matinood, katablas veritas. Pero, og matinood ni, kay pulong ni sa Dios, pertigyong apikihas veritas, kay maglangoy-langoy go sila sa kalayo. Ingon siya, ayaw mo paghukom, wala man ko naghukom, ang Ginoo may nagingon ina, ani, kay ako pa'y pahukmon, dugay rin ikaw ginauban. Diba? Ang Dios mo yung nagingon, igo ramin mo pasidaan, halahab-hab mo gidili karon, kay usma na ako nagingon, nag-ingon ang Ginoo magdungan pagkamatay sa iyo niyang pagbalik, ang nagbalaan sa ilang kaugalingon sa pagkanto sa mga halaran sa mga Diyos o nagkaon sa karning baboy o uban pang mga hugong mananap, magkadungag pagkamatay pinaagi sa kalinaw nga kalayo, nagaingon ang Ginoo. Pag-awa ng gibuhat ni Brad Bilitas, gihimong baka ko ng Ginoo. Ang iyang mga bersikulo o inyong sundan, wag yun, iskabuok nga nagingon nga ang baboy pagkawa ka o hindo na sa bagong tugon. Ayan. 60 segundos. Dahil salamat. Bosa, igalaw, Gigson, ang tema, wag yun niya natandog. Kay iyang giangkon nga ang mga bersikulo nga iyang gigamit, way mabasa na ang baboy himlo na o ipakao na sa bagong tugon. Daghang salamat o mayong udto kanatutan. Okay, atong ihatag na usab sa 5 minutos itong ihatag ni Brad Silbert sa pagpangutana or cross-examine. Brad Silbert? Okay, nagkasalamat kayo, moderator o Brad Mitch. Okay. Kadtong Isaiah 66 nga gihisgot og laglabon ng mga kaon og baboy. Bag-ong testamento to nga instruction o naa sa daang tugon. Okay, tubag. Ang tag na, Brother Britas, basta ganit tag na, bisag na ang tugon, ang katumanan ana, pwede sa umalabot. Sama pananglit, Isaiah 65:17. Ingon si Apo, madalang na Isaias, nga magatukod ako og bagahibon ko ang bagong langit og bagong yuta. Wa pa man ron. Mao na nga ang gisulti man ng Isaias nga ang nagkauntanan og karning baboy og di ka mo undang apil ka ani sunog yo ka sa adlaw sa paghukom kay sunugon man gud sa Dios ang nagpadayon kaonan nimo lang undang na lang yun. Salamat. Ang covenant ba sa daan o bagong tugon parehas, tibo? Kabahin na ini, Brother Veritas, nga sugo sa pagdili sa mga mahugaw, nagpadayon ni kay sunugon man sa pagbalik sa Ginoo ang nagkaon ani. Og iya pa ni untang wala, di na untang niya sunugon. Munang niingos Isaias nga, oy, ayaw mo kaon ana kay sunugon na. Nag-ingon ako ang Ginoo nga sa adlaw niya sa iyang pagbalik, naraman sa atong Panginoon nga milto ako, sunugon gud ang nagkaughugaw. Lakip na ang baboy. Apil yung kaanig, di kang undag kaong baboy. Ang ako pangutana, ang covenant ba sa daan o bago parehas? Depende na siya. Doon ay covenant. Excuse me. Naito ba? Naito ba? Ang ako'y pamatudan, Brother Veritas, dili pakigsaan, kaya ang covenant pakigsaan. Ang ako'y pamatudan, ang baboy hugaw. Mao na niyon ko nga kining balaura nagpadayon kay sunugon man sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Wa pa man ibalik ang Ginoo god. Gipasidayra daan ni Isaias kay manalag naman siya na mao ni gisulti niya sa Ginoo nga ang tanang mga gahig ulo nga muka og mga mahugaw sunog yun sa iyang pagbalik. Okay, natupag pangutan. Okay, salamat. Imong gi-isgutan nga naa kay mabasa sa bagong tugon nga dili ipakaong ang baboy litra por litra. Nganong dili man nimo basahon, nganong magkondisyon pa man ka? Nganong di man nimo basahon nga trabaho man nimo na kay affirmative man ka. Nganong magkondisyon pa man ka nga kanang pagkondisyon naara man na ako dawaton og dili. Nganong di man nimo basahon nga katungdanan man nimo nga basahon na. Tubag na ko. Kung ang imong pagdawat sa kondisyon katungdanan nimo, katungdanan po na ako nagdili basahon o basahon ako dili. Kay aron masukod ang imong pag-ingon nga way mabasa. Kay tinuod ka nga tinuod kang kursunada, tanaw na to kinsay maulawan. Kay naman ko mabasa. Okay, biya na. Biya ikay. Okay, bago ko dili kay mawala man gyud among armas ni mga bersikulo. Marcos 7, tudling 18. Labingon dili, no? Dili ko mo ako mo ko na tong bersikulo no obros nga pan, no? Dili ko sa 18 kay mo ni among armas, no? Sa among pagbarog nga negative. Ang inyong panabot sama ra sa uban. Wala ba di kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa ba sa tao, dili makahugaw ganiya. Wa ba apil baboy ani? Okay. Walay labot Mr. Bretas kay ang ingon ni Ginoong Hesus dia kanonon. Malinis ang tanang kanonon.
Ayaw ka pilalagi kay ang Biblia wa ako nagtudlo ang baboy kanunon. Gikaon na nas mga taong supakan. Pero dili na kanunon sumala sa gisulti sa Dios. Okay, sunod pa na. Wa ko magpasabot sa akong pangutana sa imong pagsabot anang unsa nay kalanon og dili. Ang ako pangutana gingon, bisan unsa nga mosulod sa ba sa tao dili makahugaw kaniya. Bisan unsa gingon ba diri nga gawa sa baboy? Tubag na ko. Og akong uyona ng imong pagsabot, delikado mahimo tang hugawan tanan. Kay kanang imong bisan sa apil man pulgas diha, maapil pong ukok, maapil pong ulahipan. Og imo na pagsabot na mo na sunda. Kaya lang nako, pag ingon ni Kristo nga wala mo pagsabot nga ang nagasulod, nag-iyang giingnan kan-onon ang malinis. Katong nagsulod nga kan-onon. Niya kay baboy di man ang kan-onon sumalas Biblia mo na wagoy labot. Okay, wa ko mangutana sa imong Ayaw ang akong pangutana, ingon diri, bisan unsa nga mosulod sa ba sa tao dili makahugaw kaniya. Unsa man ang pagsabot? Bisan unsa. Nabog bisan unsa nga gawa sa baboy? Okay, tubag na ko. Maobe tao na nga si Apostol Pedro ni Patimaw. Tungod kay diha siya na ng panahon na pag sa buhat dis wa gyud siya ni kaog mahugaw kay wa gyud gatudlos Kristo. Kay kanunon ang gipasabot ni Kristo ana. Nga Marcos 7:18-19, malinis ang tanang kanunon. Unsay kanunon malinis, unsay malinis kanunon. Sunod pangutana. Imong gikutlo ang buhat dis og ang gipasabot mo lagi gisgutan po na sa 11 nga si Pedro imong gikutlo. Giingon ba dito sa mao revelation? Giingan ba sa Kristo dito nga kanon ang baboy? Si Apostol Pedro gipakita ang pananawon sa tanang sa tanang mga mahugaw o niya gisugo og pagkaon ni balibad sa Apostol Pedro. Ebidensya nga ang Marcos 7 wa gyud ay nagtudlo si Kristo ipakaon ang baboy kay ni balibad si Pedro. Sunod pangutana. Og gibalibad dai si Pedro, gisugo na dai sa Diyos nga dili dili gyapon ipakaon ang baboy. Nag-reveal ang Ginoo dito. Ebidensya, Mr. Moderator, pangutana. Gawali naman noon. Tubagan lagi ni. Giingon ba dito sa maong revelation? Giingnan ba si Pedro dito nga, Pedro, dili gihapon ipakaon ang baboy. Tubag na Ayaw ka. ba nang imiingon siya nga ni balibad siya. Natural mo balibad siya kay naanda niya dili man ipakaon sa daang kubinan. Ano yung katunghanan ay pagwali? Ang tubag mo ano Tubagan na. Pagpakitaan si Pedro pananawon sa Dios sa tanang mahugaw nga ipakaon niya. Pahiawog ko pakanon siya. Nibalibad si Pedro, ebidensya nga wagyo siya natudliin ni Kristo samtang din ni pases kalibutan kauban ni Kristo nga nagdudlos Kristo ipakaong baboy. Sama sa imong pagtulon pagpanudlo nga si Kristo nanudlo na. Okay, ang 5 minutos natapos na unya. Ato na sa gihatag ni Brad Silbert ang 10 minutos nga second stand or rebuttal. Atong gihatag ang 10 minutos. Mga kaigsunan nga nagpaminaw karon, padayon ka mong nagpaminaw nining programa nga matag Domingo, Sangkas, Katarungan. Ug karon kauban nato si Brad Silbert Tunduyano ug si Mitchell Bendelio sa Seventh Adventist Church. Ya atong gihatag ni Brad Silbert Tunduyano sa iyang 10 minutos nga rebuttal. Okay, Isaiah 6:6, iyang gihapong gikutlo nga daan man tong kasabutan, no? Gaingon dito nga ang mga tao nga gakaon og baboy silutan, no? Patyon laglagon. Dili niya i-qualify o kinsay maigo ana. Parehas ba rin ang kubinan sa daan og bago? Ang atong constitution example 1986 o before ana parehas magod. Automatic na kay dili man ta parehas og kubinan, meaning ang ipasabot ang maigo ana ang nailalo man ang balaura. Naapil ba dito na sa New Covenant? Ako naman itong ibasa itong Colosas 2:14-17. Nga katong ilang Old Covenant, tama na tos kamatayan ni Kristo sa krus, landong ra to. Dili na kunutan ni Kristo. Mao na nga, burden niya, asa diri sa bagong kasabutan, si Kristo nagdili gihapon na. Para layabol ta ng balaura. Dili ta maigo kay ubot na hunaon, apil na sa pagluag. Diri sa bagong kasabutan, di man ibiya nga ang simbahan, kanang otorite ni Kristo sa pagluag, pagliog, pagtugod na anak niya. Bisag katong daan nga, dili nang, bisag ka na galing, makalapas ka sa loy papahulay, patyon ka sa daan. O, example ha. O, niya, hindi, giusog na sa ito, panaasi, gahom sa pagluag. Niya, kanang gahom niya sa pagluag, kaya man ang hatag simbahan, Matthew 18:18, ang inyong idili, diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Di ba?
Muna, dili man ta ni Kristo, kinahanglan mo tuo ta, ana. Og maingon ang simbahan nga, oy, wa man dili man ni moral, seremonyal man ni. Disciplinary man ni. Ang inyong idili syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Yan ang gigamit na. Kung bitong niingon siya nga, dili na isipong mahugaw, bisag unsa kung sang subaba. Ang makahugaw, kadtong gikan niya, kanang batasan nga maot. Di ba? Kanya, ako ning gisaan, 1 Corinto 10. Samot na yun Klaro kayo. 1 Corinto 10, 25 hangtod 27. Unsa gingon ni Pablo diri? Makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya dias merkado. So walay pag-agad sa inyong konsensya. Natuman maguni sa Seventh-day Adventist. Pag ako'y nabantayan mo ang merkado, pagkakita ay baboy nila bawal. Natuman magunani. O klaro, makahimo kamo pagkaon bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado. Ingon ng Adventist, ayaw sa. Abot ng baboy, sinang wala himbis tuko tiki. Pero yang gisgutan ng tuko tiki, no? Well, wala na gibawal. Kaya wala naman nang gibawal dili. Kung okay lang sa akong tiyan mo kaog tiki ug tuko mo kaog ko. Pero dili man. Di ba? Ganon. Kaya wala man ta maanan. Pero basta wala na sige bawal. Kaya wala na isipang mahughaw. Pero akong i-qualify, akong ipasabot ng kahugaw. Kaya duha na kaklase, biological o spiritual. Ang spiritual, katong sugod sa Biblia nga, isipong mahugaw na muna, kung mukaon ka, makasa ka, mo na kahugaw spiritual. Pero biological, lahi ng istorya. Kaya pwede man kuhimuon na kung rason nga dili ko mukaon na ng tiki ba for example, o ba for example, kaya nagtuo ko nga biologically, hugaw. Pero spiritually, wala na gitudlo diri sa Biblia nga hugaw gyapon. So sugo kay bisan unsa man. Di ba? Makahimo kamo pagkaon bisag unsang karne nga gibaligya dias merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya kay sumala sa giingon sa kasulatan ang kalibutan ug ang tanan nga ania niini iya sa Ginoo. Now, kung ang dili magtutuo mo dapit kaninyo sa pagpangaon ug mihukom sa paghuyog kaniya kaon sa idulot kaninyo ug ayaw pagpangutana tungod sa konsensya. Tanawa. Pero ang Adventist dili mayon gyapon nga ayaw. Dili gyapon na, hugaw gyapon na. Asa man diri sa bag-o kasabutan nagtudlos Kristo nga gibawal gyapon na. No. Trabaho niya nga hiya yung basahon tong iyang ipanghambog kanina. Pabarog. Nganong kondisyonan man ko niya nga naaman mi rule sa apologetics nga dili mi mo dawat sa kondisyon kung dili mahiling ang ebidensya. Patakak kag dawat og kondisyon mi sige dawat kondisyon niya dili di manghubad o sayop di pagkasabot. No sa man di na madawat sa korte. No. Kitungganan ako nga musugot mo kung dili. Pero musugot kung sa dili kinahanglang basahon niya kay nagbarog man siya. Ginili gihapon sa bagong tugon. Dili niya basahon kay mahadlok siguro sa ini-cross examine mamumo siya. Mo na klarong istorya. Kay kung dili pa siya mahadlok basahon na niya kay ini-cross examine, daog man siya kay sakto man siya, di ba? Pero di man niya basahon ato pahadlok siya i-cross examine, di ba? Ilan ni mo diha nga mahadlok sa i-cross examine, ang bersikulo nga gusto niyang basahon nga ipakaon na kuno ng baboy, wa mo kinabasa na list Biblia. Una manghambog na ako na. Mag-desert ko niya tubag ibati diri. Nabasa biya akong Biblia. No? Nagbasa ko Biblia. Kaya kung naa pa nang, ano mo anhin man kung magkikatubang ni Mitchell? Nga naaman dahil na. May ipakaon na ni Kristo ang baboy. Wala. No? Wala. Hebrewanon 13:8. Unsay giingon sa Hebrewanon 13:8? Okay. Klaro kay diri nga kanang tulumanon may tungod sa kalan. Wala na nilabot. Ano sa inyong kubinan, no? Hebrewanon 13:9, no? Unsay giingon diri? Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Maayo gayud nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios o dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Nganuan, kay ang maong tulumanon wala makatabang niya itong nagtuman ini. So mana, ako din na. Biblia man na. Bagong tugon, Hebrewanon 13. Nuibi, mo ni dirita mo fokus sa bagong tugon. Dita mo atong Isayas.
Natural man ito gatong Isayas, naagilitukon dito nga maghisgot yun sa mga daang sugo. Dili pagkaon ng baboy, magkaon ka, siyempre silutan ka, bawal good. Pero man ta mailalo man na sa Kristyanismo, kaya lahiman ang kubinan sa Kristyanismo o daang kasabutan. Unya, sumala sa Buhat 13:39, no? Sa King James Version, klaro yun. Dili man gud ta matarongon sa balaod ni Moises sa diris bagong kasabutan. No? Buhat 13:39, King James Version. Dili ko na matarungon sa balaod ni Moses. Unsa ba itong balaod ni Moses? Well, combination po to sa moral o ceremonial o disciplinary. Pero katong moral, sumala sa pagtuon na itong Katoliko, apil ka po na, prasanan, dili ka mangawat, di ka manulis. Pero kanang sabat ba o pagkaon, apil na sa mga disciplinary o ceremonial thing. No? Sa debate, sa sabat, ako man ang explain po sa mong debate ni Bert Mitchell, pero pagkaon man ta, so dili ta. No? So mauna nga diri sa bagong kasabutan wala na nagibawal o nasa Roma 14:3. Dili ko no maghukom sa tao nga bisan unsa kanon yang anong hukman man ko niya kung mukhaon kog baboy nga bisan unsa ba di naman yung hukman bisan unsa kanon dili ko hukom kung dili po siya mukhaon sana umutuko tiki wa man amo na tradisyon mangaon mig tiki ug tuko di may mangaon pero wala na gibawa diri sa Biblia. Mahimong kanon ako na akong ginahan ko. Pero kung dili po ko makaon, dili po ko pagkasadon kay dili lagi ta hukman mukaon tag sa dili Roma 14:3. So mao na mga tinahod. So klaro kayo nga napabarog ato ang negative side. Napabarog na to ang negative side kay wala gyud siya napisa ko sa bersikulo. Bisa na yang ipanghambog niya ba ganun niya basa ko. Nga katong danon niya mag-agad man sa akong kondisyon sa tupa kung dili ko musugot, adi niya mabasa. So pa dili niya mapabarog. Dili niya mapabarog nga si Kristo gadili gapon sa pagkaog baboy kay di man niya basahon ang teksto nga iyang ipanghambog. Kana lang daghang salamat. Again, may hapon. Okay, salamat kayo na ato naginoto na bibla ka mga no. Mr. Moderator, kitsa na. 5 minutos. Magpakutan na. Matod pa nimo Mr. Bretas, katungdanan nimo ang pagbalibad sa kondisyon. Pagutan na. Bubalibad ko ang balibad. Okay, pagutan na. Nganong mahadlok pang kamo dawat sa kondisyon na nakasiguro makakaway mabasa sa bagong tubag. Hindi na nakanako sa reason. Kaya ako kahuman sa akong tubag no. Ang akong rason mubalibad ko sa kondisyon tungod kay subject to cross examination ang imong basahon. Okay, so pagutan na. Mr. Bretas o ang atong tema sumalas Biblia. Ang atong basahon sa Biblia, niyon ko, kung mabasa matod pamangguni mong way mabasa, kung mabasa na ako litra por litra, na ang baboy hugaw og dili ipakaon sa bagong tugon. Pildi ka, kaya hindi na ako mabasa, pildi ko. Nga nung makadok mag-ano? Kung naman ko nito ba? Dili ko masugot ang kondisyon. Okay, kinahanglan pa i-cross examine ka ng bersikulo ha. Okay, naana sa mga tao na, iya anak to. Yes. Sanad pangutana. Gibasa nimo ang Isaiah 66:15 nga 17. Pangutana. Na makakpas Isayas nga ang nagkaon og kanang baboy sa Ginoo ang tanang nagkaog baboy sunugon na makakwala. Oo, siya na makakay sa daang kasabutan gibawal man gina. Pero ang nailalo man namoy maigo, ang sa bagong kasabutan dili maigo kay lahi ang kuginan sa bagong kasabutan. Sunod pangutana. Na ba nagsulti ba si Isayas nga ang nailalom lang ani kadto lamang naas bada ang tugon way labot kadtong nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo sa bagong tugon? Naawala. Imo man gipasabot nga lahi ang kuginan. Na excuse me, abto tang Isayas. Naabay mabasa sa gisulti ni Isayas nga ang sunugon sa pagbalik sa Ginoo nagkaog baboy katurang dito sa daan tugong mga tawo. Ang mga Katoliko karon na dalo kay baboy ko sa habag og baboy, way labot ani. Naay mabasa wala? Nehemias 8:8 apil ang masabot kaysa hindi siya kabuot sa kutubag na sa Okay. Ang atong pagsabot ana ripirido na sa mga tao nga nailalo man ang balaura. Dili mailalo mga Kristiyano ana kay wala magtudlo si Kristo sa bagong kasabutan nga dili gihapon ay pagkaon. Sa ato pa wa pagkuhuman. Okay, sa ato pa ang maigo ana ang nailalom sa mga balaod. So nagpalutan na. Wa pagkun. Ako sa kami mo to, wala na human. Uso, klaruhan na ninyo. Klaruhan na ninyo. Imo papakutan yung statement. Ala lagi pero natay tan kay pero natay oras sa pagtubag. Dili na di. Dili na to pa 5 minutos ro na. Okay, sunod pangutana. Matod pa nimo
sa ato pa. So manas Biblia sa imo ron sa ato pa. Sa bagong kombinandon sa New Testament, si Kristo na magtudlo ana. Ano magtudlo man ana? Giingon sa Colosas 2:14-17, diri na ta ni Kristo. Dili na to atong karaan. Si Kristo na magtudlo So ana. nang pangutana, kung mabasa nako si Kristo mismo na ingon na dili pa ko baboy sa bagong tuig, pindi ka. Basta halagi Oh. na ko kondisyon. Okay, kung mabasa nako pindi ka. Ay na dili na ko anang kondisyon mo. Mahadlok man pud lagi. Matod pa nimo wag yun si Kristo. Kung mabasa nako kasi Kristo mismo na ingon nga baboy dili pa kaon sa bagong tuig, pindi ka. Nag-explain na po nimo. Di gyud Bawal sa hadlok yun, hadlok. Sunod pangutana. Matod pa nimo gigamit nimo ang Hebrehanong 13:9. Nga dili ta magpadala sa lahing pagtulunan. Pangutana, ang pagdili ba sa pagkaog baboy lahi nga pagtulunan o pagtulunan niya sa Dios? No, sa daang kasabutan dili na lahi. Pero sa bag-ong kasabutan lahi magudal ng tinudluan. Mo nang lahi tong karaan. Kanang pagdili sa baboy lahi na nga pagtulunan sa Kristyanismo. Sunod pangutana. Sumala sa bagong tugon, kinsang mga apostolisa ang nagtudlo nga ipakaong baboy? Ay, masabot. Ay! Mr. Moderator, Mr. Moderator, Mr. Moderator, wala ko sa pagsugang pabasa. Wa ko nang utanag masabot. Sa bagong tugon, kinsas mga apostolis nagtudlo nga ipakaong baboy. Wa ko nang sumalat sa pagsabot. Wa atong lagi ang akong pangutanan niya kinsa, wa ko niyong basaha. Sige ato Lagi mo bitaw na ang iyang akong giingon niya, kinsas mga apostolis ang nag-ingon nga ipakaon ng baboy. Nawala. Esa, mutubag sa po sa iyang ana, no? Dili apil sa among ikasabutan litra por litra tanan, no? Apil ang masabot, no? Oh, ang akong basahon karon, ang masabot nga ang baboy pwede na kanon, dili na kapagkasadon. Sa Colosas 2:14-17. Ako ni basahon. Okay, sorry pa ko na. Asa sa basa, dapat ka suba. Under pa ka cross, under ka sa cross examen. Sa Colosas 2:16 nga imong gigamit. Naa mabasa diha nga ningon sa Apostol Pablo nga ang baboy ipakaon wala. Bago ra ko gaingon nga wala ko mo pirma litra por litra ang tanan. Gikutlo na ko ang Nehemias urso nga apil ang masabot sa Colosas 2:14-17 nga pwede na kanon ng baboy tungod kay naingon si Pablo ayaw mo tugot nga doon na pay maghukom ninyo bisan sa inyong kanon. Mao na masabot. Ang siguro sa cross examen ni Brad Mitchell Bendelio natapos na kunya ang muhatag ug una nga summary sa inyong gipamatud-an o pagdepensa. Ang unang muhatag sa summary mo si Silbert Dumduyano sa Catholic Faith Defender sa 5 minutos. Brad Silbert. Salamat, no? Ako lang i-explain pag-ayon ni kinibang duha ka klaseng kahugaw, no? Kaya ang kahugaw ko nang ipasabot diri sa Biblia kanang spiritual. O kana bang sa una isipon ng baboy isdang wala English na mahugaw. O nang gibawal ko mukaog ka sa laka. O sa daan. Muna spiritual nga kahugaw. Lahi po ng biological. Ang biological, mayroon ng doktor, oy, may virus, na may bakterya. Adi kung kaon na. Pero spiritually, dili na mahugaw kay buhat 10:11-12. Kung siya giingon ni sa Diyos nga to ni Pedro, ayaw isipa Pedro ang mga butang mahugaw sa una nga gihiluan na karon. Apil lang hintil kay giisip pa po ng hintil galing mahugaw. Di ba? Sige ilang panahon. O pero ilang pagsabot na tao ra kuno wa kay giingon dito dugangan man yun ang pagsabot Biblia. Bisan unsa nung to pag-usa ka sa balita sa una maingon nga kung mo na gipasabot sa Ginoo ang revelation dia naon dali nag-ihaw tag baboy si Pedro dia. Kung sa o pag-ihaw ni Pedro atong higayon nga pananawon man to. Parehas naman to atong nagkanang maestra ba magtudlo sa eskwelahan nga ang ipakita picture lang. Magkini maaning karon kalamunggay, unsa ni prutas, unsa diha. Dili makaon sa bata kay picture naman. Nya kadto pananawon man. Igo na to nagsulti dito ang Ginoo nga dili na isipong mahugaw ang mga giisip nga mahugaw sa una. O mao to, ni kisi-kisi si Pedro kay mo naman na ilang nabatasan. Di ba? Bago pagudto ang Kristiyanismo. Siyempre mo kisi-kisi kana galing go ang gibawal sa Council of Jerusalem. Kay naandan na nila pero wala man magtudlo sa Kristo na. Pero balik gihapon to kay ano man naman nila ang Holy Spirit. Temporarily ila tong gibawal kay naandan man nila. Pero wala magtudlo sa Kristo na. Pero binding gihapon to sa ilang panahon. Wala nga kung ako po na po sa panahon sa mga apostoles di po ko magkaugdugo kasi sila may authority. Ilang man gihapon ilang pa man gihapon giapil ang Jewish custom. Pero wala magtudlo sa Kristo na. Kay disciplinary law na bisan sa Old Testament gani.
Na panahon nilang kanona kay disciplinary law lagi na. Kay sa Katoliko gud nga baruganan dili parehas tanang balaod ug validity. Ang moral law ra pwede dili mauso para sa nang kayo pagpangawat, pero kanang pagsimba lang ibalin sa laing adlaw, dili mo na pwede mabalin. O kana pong kanang ituod sa dugo. O anong dili man na pwede magtangon nga ang simbahan do na may gahom sa pagdili og pagtugot. O si Kristo gali ang ipainom yang dugo. O mo na diri sa bagong tugon wa gyud tay mabasa si Kristo ug mga apostol nga dili gihapon sa pagkaugbaboy. Sige lang gihapon yan, nahuman na lang ning debate na to di paghapon niya basahon tong maong bersikulo nga iyang ipanghambok nga mabasa kuno gihapon nga ang baboy dili pakaon. Nga iya man ang katungdanan nga basahon musugot kog sa dili sa maong debate sa maong kondisyon musugot kog sa dili kinahanglan basahon niya kay iyang katungdanan nga ipabarug na nga sa bag-ong kasabutan gibawal gihapon na nyawa man wa may gihatag yara man kung murag dukon ko niya ba dukon sa kurte imo man yun na ipagawas na imong ebidensya di man na ipagawas na hadlok siya kay ini cross examine tingali base masipyat siya no. Mao na nga di na lang niya kay kung sure pa siya anang ebidensya ha anong tingko na basa kung sure pa siya anang ebidensya dili siya sure mao nang di niya ibasa kay kibalo mo siya hindi ko mulawat sa condition kay ako pa mang i-cross examine no ako man ang katungod na ako pa nang i-cross examine Kolosas 2:14-17 kabi ni ako mong ingon mga tinawag nating paminaw mao ni gigamit sa mga early church fathers sa ilang pakiglang tugi sa mga Hudiyo sa unang wala mudawat sa Kristyanismo. No? Kining Kolosas 2:14-17 kay kanang Kristyanismo gud Kristiyano o mga Hudiyo sa una nga murag pareha sa ilang Brad Mitchell sige debate. Unang kinig balik-balik ko ni sa mga early fathers ng Kolosas 2:14-17 ay dili na kuno ta mutugot nga doon na pay maghukom nato bisan unsa atong kanon kay landong ra na siya do kana mga pagtulunana sa bagong tugon mga lahi ng pagtulunana putong gihisgutan sa Hebrews 3:9 lahi na nganong lahi kay kato ng karaan tradisyon nila gibawal naman gali na sa bagong kasabutan tong tradisyon sa mga Hudiyo sa una no kay naa naman tay bagong kasabutan diri na putas bagong kasabutan diri tas gitudlo ni Kristo ug mga apostol ug sa ila pong sumusunod pag-ingon sa mga apostol sa una ato sa nang bawal lang dugo kay mo naman inaanda na to. Ilan ang gahom? Pinis nila. Pero pag ang mga obispo sila may musunod na mga successor, ang ilang office, ilang katungdanan mapasa man sa musunod. Buhat 1:20. Nya wa may laing makita sa history, mga obispo may nakasunod sa katungdanan sa mga apostol. Sa ato pa moingon ng mga obispo nga, oy, disciplinary law man ang dili pagkaog dugo. So pwedeng i-abrogate na to ni, no? Kay karaan man ni. O man magtudlo sa Kristo ani. Sumoto sa Council of Florence, ako na lang po nag-appeal kay kailangan 60 segundos. Sumaw na mga tinawag na tigpaminaw, kamo na lang ang maghukom, no? Kung napabarog ba sa akong katbang, akong higala nga kining evangelist ang iyang temang idili gihapon ang baboy isdang wala himbes diri sa bagong kasabutan. Nya karon hinaot ko nga sa summary iyan ang basahon. Ang gipanghambog niya nga bersikulo nga dili gihapon ipakaw ng baboy sa bagong tubo. Ay salamat. Okay, daghang salamat mao to si Silbert Veritas Tuntuliano sa iyang summary karong hapuna mga kaigsunan. Padayon kamo nagpaminaw sa atong programa Sangkas Katarungan gikan alas 12:30 hangtod alas 2 mga kaigsunan. Okay, atong ihatag ang 5 minutos na summary. Okay. Michelle Bindilio sa Seventh Day Adventist Church. Okay, daghang kay salamat mga igsoon og higala sa duha gyud ka pamahayag pag supak ni Mr. Silbert Tuntuliano sa atong tema. Ato gyud nakita nga wa gyud siya nabasa nga ang baboy ipakaon na og hinlo na. Wa gyud. Anya salamat pa nga iyang giangkon nga di gyud siya modawat og kondisyon. Anya hangi og din taon siya nga basahon. Sige man ako nang gibasa na. Okay, na basahon. Di lang nako itog ang bersikulo. Kay atong masulay gyud ni ako man nga katungdanan gyud aron makita gyud pagbasa sa Biblia lagi aron makita ang abilidad. Ingon din ang baboy hugaw og dili makaon. Klaro kay na igsoon. Klaro kay na. Amo na nga ako sa gyud ko kursunada gyud ko kay naa magay mabasa. Mo kay taw na nga makita gyud na bagong tugon na. Na?
Ninundom ko ani dito plaza sa unay galang nga naibaptis nga pastor baptis nga nag-ingon nga wa ko'y mabasa sa dihang gibasahan na ingon pagpabautismo kung may mabasa sa dihang nabasa na sa gipabasa ni diretsog sutoy wa na ko dibalik. Di ba? Wa na gyud dibalik. Wa na ni pagkita sa plaza. Kay siya mismo ang nagbasa. Nakabasa litra por litra. Ako gani siyang giingnan ayaw naging pangante. Kay lisod kay nang naatay tinunan apan kulang tag binasahan. Anya si Brother Veritas ni hangyo katungdanan niya pagbasa girnihan na akong ibasa. Pero ako lamang gisukuran niyang pagkasiguro wa ko'y mabasa. Kay mo mangod siya iya mangod na gilimbugan ng mga tao kung wa ko'y mabasa. Mo nang niyon ko nga kung mabasa na ako litra por litra sa bagong tugon ang baboy dili pagkaon kay hugaw. Pildi ka kay di na ako mabasa pildi ko. Adili mo basa, di mo sugot. Di ba? Now, karon mga kaigsoona. Gigamit niya ang Isayas 66, 15-17. Natanawa, aron lang yun sa paglikay-likay na di yun siya maigo, walay labot ang mga Kristohano na naaba ko ng Isayas. Isayas 66, 15-17. Kay makita ninyo nga moabot ang Ginoo taliwala sa kalayo, o ang iyang mga karwahe nga sama sa alimpolos aron sa pagpahungaw sa iyang kapulot o aron sa pagsunog tungod sa iyang kalagot. Kaya ang silot sa Ginoo ngadto sa mga tawo. Wa na gyud ngadto sa mga Hudiyo. Ipaagi niyang kalayo og sa iyang espada o daghan ang iyang mapatay. Nag-ingon ang Ginoo, magdungan pagkamatay katong nagbalaan og naghidlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sila sa mga halaran sa mga Dios-Dios, sa mga nagkaon og karning baboy, mga ilaga o uban pang hugang mananap. Hudiyo ka man, unsa kang tribuhas tao, kung nikaon ka sugaw na mananap, lakip ang baboy, sigurado kong sunog ka sa pagbalik sa Ginoo. O na ingos Brother Veritas, ano pa man kung hukman ni Mitchell? Wa man ko nang hukom diri, oy. Kay ako pa'y nang hukom karon, na pertindaghanon na akong gidauban. Ang Dios mo ay mohukom. Ako igo na kong gabasa sa pasidaan. Tanawa ang gibuhat ni Brother Silver. Himuon niyang bakakon sa Isayas. Himuon niyang bakakon ng Ginoo. Aron lang sa pagtabon-tabon. Walay labot ang mga Kristohanon. Siguro mabasa. Bosa, tinaw og klaro nga ang tema wa gyud natandog igsoon. Kay matod pa niya ang akong namatigdan siyang presentation kaniya. Usahay mingon siyang bukaon siyang tuko, tiki og taluto. Pero tingali makariyas siya di na maayo kay madaot ko na. Mingon na po siya, dili ko mukaog tiki taluto og kuan kay dili na ako makaya. Kay biological hugaw. Na ba di ay biological hugaw pa sa hinlo na. 2 minutos. Okay. Di ba klaro? Mga igsoon og higala, dinhi nato makita unsang klasihas at sa Ginoo walay sama niya nga gipili sa ingon. Ayaw kamo siling katawan unsang ayaw kamo pag Pagkawa nila ang akong katawhan sa kalainan sa hukaw o sa malis. O niya ka, alagang balitas pa na may hukaw. Bosa, kung tinaw na ang tina na pamatunan, higala kung kamo nagapamilyo karon. So, nalamat kayo sa inyong hindan na daghan ayo mo ron sa ninyo ang kayo na katalagmanon na inyong mapaabot sa adlaw paghukom sa pagbalik ni Kristo kay sigado na sunog Kristo ang nagkaon sa baboy ug tanang hugong mananap. Sa ang tema na pamatudan na wag yun in tao na tandog bisan sa may nalang buhay ni Brother Riano kanegatibo kay wala gud siya nakabasa na sa Kristo sa bagong tugon ipakaon na ang baboy kay hinlo na apan matod pa niya di gud siya mudawat sa kondisyon
kay nasayod siya nga naay mabasa. Kay wa pay mabasa, di iya gud untang maisugong dawaton ang kondisyon. Kay ako, andam ko, mo pirma kung di mabasa sa bagong tugon, word for word, ang baboy di pakaon. Pildi ko. Kung di mabasa sa bagong tugon nga ang baboy, di pakaon, pildi ko. Pero mabasa, pildi siya, di gud siya mo pirma na. Kay ako, siguro ko mabasa, pirma ko eh. Ano mo tayo hadlok pirma? Wa pa nagbayad. Ako di ko mahadlok ka na. Tanaw na to, og kinsay na tinunan. Kay ako, akong gibasa, letra por letra, si Kristo nagingon, ang baboy, hugaw, ug dili ipakaon sa bagong tugon. Klaro kayo nagsuon? Mao na, mga higala, mga kaigsunan, kung kamo gusto na mutanaw ni anang mubasa, letra por letra, hala, sundi ko ninyo sa alas 7, nato sa alas 8, sa matag Domingo, kay ako kamong hatagan ni anak mga kaigsunan na maong na Kristo. Okay, daghang salamat! Napay panahon? Okay, daghang salamat o manapon ka na tuntunan. Okay, mga kakto, mga kaigsunan, si Michelle D. Bendilio sa Seventh Adventist o si Silbert Deritas Pinduliano sa Catholic Faith Defender. Mga kaigsunan, karong sunod Domingo, at tuwa na sa buhaton diri kanana kung share sa mga kaigsunan, ang mga bisita nga labi na nakakaroon din. Ya sunod na sa dana po pag-debate na po kung naay mapirmahan yung mga tema, mga kaigsunan. Mga kaigsunan, ang atong takna, ala 1:45, kunya mga kaigsunan, kining sangkas katarungan, ikan ihatag ginigikan sa tuwang kaninang station manager. Ya mabasa sa dato diri mga kaigsunan, diri sa 2 Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamaturan ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong mga kaigsunan. Busa mga kaigsunan, basaha ang Biblia alang sa imong panalipod, pagbadlong ug paggiya mga kaigsunan. Dili mahurot ang naghanding titigan nining basahon nga karon atong yutan ug sa gibasa ko kini nahimo nagpakita sa pagtulong mga bandi mga kaigsunan. Atong ihatag usab ang pagtimbaya sa atong kauban nga Catholic Defender. Iagin diri sa estasyonan mga kaigsunan, Nicolay Lucilios. Brad Nicolay. Okay, salamat kayo Brad Antonito at Antonio Leocto nga mga moderator, no? Na naklaro na kayo ang mga gipan na mahayag ganiha, no? Kamo naging magahukom kung asa ang kamatuoran, no? Salamat kayo sa inyo ang pagpaminaw, no? Sa itong programa na Sangka sa Katarungan. Salamat kayo Brad Antonio. Daghang salamat mga kaigsunan ug akong ihatag na sa pikas lawak sa atong mga technical side si Danny Lord mga kaigsunan ug padayon kamo nagpaminaw sa itong programa Sangka sa Katarungan ay inyo kalimti mga kaigsunan matag Domingo alas 12:30 hangtod alas 2 sa hapunon. Daghang salamat ug ngayong hapon sa tanan. Dam ko nga rockstar siya. Dili, murag mo shoot og bola, pasin basketball player.